Angay ug dili angay nga buhaton para malikay sa disgrasya. Una, dili isulod-sulod sa baba, ilong o dalunggan ang mga gagmay nga mga butang sama sa dulaan. Ikaduha, dili dula-dulaan ang posporo. Ikatulo, maghinay sa paggamit sa mga hait nga butang sama sa kutsilyo, tinidor o gunting. Ikaupat, maghinay sa pagsaka o pagkanaog sa hagdan. Ikalima, mutanaw sa wala ug sa tuo sa dili pa molabang. Ikaunom, dili mo bulag sa mama, papa, ate o kuya kung naa sa lugar nga adunay daghang mga tawo. Unsa gani ang mga angay ug dili angay nga buhaton para malikay sa disgrasya? Husto, dili sulod-sulod sa baba, ilong o dalunggan ang mga gagmay nga butang sama sa dulaan. Dili dula-dulaan ang posporo. Maghinay sa paggamit sa mga hait nga butang sama sa kutsilyo, tinidor o gunting. Maghinay sa pagsaka ug pagkanaog sa hagdan. Mutanaw sa wala ug sa tuo sa dili pa molabang. Dili mo bulag sa mama, papa, ate o kuya kung naa sa lugar nga adunay daghang mga tawo. Aduna ba kamoy nakatunan karon? Maayo hinuon. Mga bata, sa sunod na usab. Amping!